and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Pahiyong sa nagbangutang kasing-kasing. Noy, teka, naunsa si Papa Franco. Nganong kalit man siyang masyakit? Gisakitan kay sis gibuhat ti kati day. Gibati ko ang dakong kapalaka, Noy Utik. Ngano inday? Tigalig kung si mahita po ni Papa Franco. Di clear. Unsaon ko pagtapang ng akong amahan, Noy Utik. Unsaon man. Inday. Ang imo rin yung mahimo. Maro yun ang pag-am-am sa imong amahan. Dili na siya makahuna-huna og dautan. Unsay buot pong ipasabot, Noy Utik. Hindi clear. Bantayanan kay das by Franco. Tungod kay, di ba ko na siya siaw nga pagkatao gud? Seryoso na siyang klasihas pagkatao. O, kadaghanan sa taong seryoso, maputong na sa mga problema. Noy Utik, Mao nga kinahanglang, am-aman ginani mo siya. Dasiga siya. Tumatikod ka nga, sige na siya ginuktok. maugyod. Kana tungod kay nagsige na siya hunahuna sa iyang mga problema. Ilabi na sige buhat sa imong inahan. Wagit ko magdahom nga mao kini ang mapuhat sa akong inahan, Noy Utik. Ako pa gani ang mo depensa niya. Kung sahi kayon, magkalalis silang papa. Kanunay kong mo depensa kang mama. Nga buutan. Ug kasalikan nga pagkainahan. Pero, sakalit lang. Ayaw lagi, ana. Ayaw lagi, ana. Ayaw pakita ang imong amahan nga magkila ka. Masamot nga. Masamot ang bation niyang kaguol. Ganito sa imong inahan. Mag-uol siya kayo. Dili ko lang kapugngan, Noy Utik. Kung gisakitan man si Papa sa kipuhat ni Mama Cathy, ingon man usab ako, Noy Utik. Lagi. Pero sa akong taman, naitabo naman na. Sagdi lang. Ang panahon, mura mo alim manin tananday. Sa pagkakaroon, ingon sa dili pa nato madawat ang tanan. Pero iniglabay sa panahon, mahupay ra ang tanan. Kaha, Noy Utik. Dili na sad siya makontak. Kinsa? Greggy, Sabta lang na siya, Gud. sabton. Sofia, karong mga panahon na, nagkinahanglan ko niya. Wa na ang akong pamilya. Kinahanglan nga naa siya uban ako. Uy, naglik kay tos Mr. Martinez pud, uy. Oh. Iya kong gituyuan ko, di unungan ko niya. Mao na imong pangandoy. Pero nahibaw si Mr. Martinez nga mamiligro gid in town siya kung tinud-on mong Franco day. Sofia, Ibati sa naghadlok si Mr. Martinez, uy. hanggaw siya. Awara gid kati. Naingon ini nga ako kinabuhi tungod kay iya kong gitintal. Unya karon iya la kong pasagdan, hinampak siya dako. Ako pa nimo no, pagkalingaw dag Facebook, uy, para di ka masighunahunas imong problema ba. Naglagot ko. Lagot ko kay naigi post. Nga? Kalabot sa akong pagpakig-away dito bas amo ang mga silingan. Doon na pay caption ha, nga ang babaeng buutan na suko kay nasakpan. Kita bitaw ko. Dami account ra ba gyud? Mailhan ko lang ni siya Mailhan ko lang ni siya, bugnoon ko gini. Wag yapon kay mahimo, uy. Alkansi gihapon ka. Lagmit pang mapriso ka kung mamugno ka. Sofia. Uy, doon ako yung notification ay. Unsa man na? Ang FB magkini ni Janice? Di ko no. Ang caption. This is my passport. Animal? Ang animal nga Janice. Nang hampog na siyang passport.
Ay naa na gyud di ay. Nalukatan na gyud siya ni Mr. Martinez. Day, mapatay ko ni babayhana, day. Ha, mapatay ko ni siya. Dili gid mahimong iyang ilugon si Greggy gikan ako. Dili, Jod. Musamutang mauwawan ka ti. Ano man ka, uy, wa man kay paglaban ako. Gitubag talang kasusto. Unsay angay. Sofia. Tanawa ko na ko, be. Oo, tanawa. Time pa sa tuod, no? This is my passport. Sooner, I will see you Hong Kong. Hello! Sana all! Akaleche, abin ako cellphone, be. Ano, man ka masok ko, man ka, oy! Hala no, makaadto na gyud siya sa Hong Kong, kuyog ni Mr. Martinez. Dili, Sofia. Dili ko makatugot na mahitabo ka na. Dili. Huy! Mabuang ka lang kalaki ni mo kati, mabuang ka, oy! Kaya matragod. Ni, ano yun da? Tanawa. Nag-post na si Janice. Nandun na siya passport. Mao ba? Hello, Utik. Hello, Janice. May passport ka na, ha? Oh, yes! Muna yung passport nga gilukat ni Mr. Martinez para nako. Aron mga ito namin sa Hong Kong. Ha? Saman! Patay si Kati! Utik, pakonsumisyon nun ako si Kathy. Aron makabaw si Franco niya. Oh, Saman! Oh, yes! Maginay akong buhaton, no? Actually, nibati mangyugog kaluoy ni Franco. Oh, tural. Kisa may dili maluoy nga. Ibaw man ta nga buutan magkay pagkabana na sa Bay Franco. Dili barumbado. Uwa yun magbisyo. Nagtinarong siyang pagkabana. Bisang naata sa showbiz pero pagod siya magpada sa tentasyon. Onya, giduwaan lang siya ni Kathy. Karong taod-taod ganan ako si Kathy. Ha? Unsa? Kumusta mas Franco? Aw, Bay Franco, sige taw ginugtok. Na siya, patubaga siya, kay manawag ko. Di makontak iyang cell. Oh, sige. Labing maayo noon. Dasiga to siya. Sure, Utik. Bay Franco. Oh, Hey. bay. Bakante perming utok ni mo da. Uy, palabi, uy. May kasulbaran raning tanan. May tuyo ka? Si Janice ba? Hmm. Pagigsulti ni mo. Manawag to siya ni mo. Gi-off na ako akong cellphone. Oh, i-off rin ni mo? O ba? Ay, ako na litawag niya. Oh, si Utik man eh. Hello, Utik. Janice! Mm, Ako yung nanawag ni mo tungkol kay gi-off ni Bay Franco ang iyong cellphone. maobitaw. Sige kong tawag niya. Cannot be rich man. Okay, diyan na siya. Palihog ko, be. Okay. Uy, taon sa amigo na ko eh. Hello? Janice? Hello, Franco. Kumusta naman ka? Okay naman ko. Dasig, uy. Ay, palapit ka guol. May problema na, Janice. Manapit ko ni mo. Ha? Unsa man? Manapit ka? Unsay okasyon? Akong birthday. Ato ta sa beach. Ha? Kita rang upat. Ikaw, si Day Claire, ug si Utik. Kano sa man? Nalimot na malagyog kas akong birthday, uy. Ogma, no? Birthday na ako. Uy, advance happy birthday, day. Thank you. Okay, ogma ha, agiunta mo. Ato ta sa beach. Let's enjoy! Uy, Kati. Kati, manawag din mo kay bangon diha. Mauna, palabim kag inom. Kasi nawag si Greggy ba? Tubaga, uy, kung kinsa na. Hello. Hello, Janice ni. Ikaw di ay? Bipakita ra gud nako, day. Mag-abot ta. Kay langkatan ti ka.
Pakita na ako, Leche! Hala no, di ba ko makig-away ni mo good? Manapit unta ko ni mo sa akong birthday. Unsa? Ako makidapit sila si Franco, Day Claire, o Utik. Makatambong ka? Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!